Hi, hello mga kabisaya. So mao na kini ang akong giingon nga bag-ong drama katungkuli sa ikaw, siya, ako ug si Danny. So ang nagauluhan kini siya mga kabisaya og sala ba. So ubani ko ninyo sa pagpaminaw sa bagong sugilanon nga atong i-upload karon. So kinsa pa tong wala pa maka-subscribe sa akong channel nga maagian sa akong upload, palihog ko og subscribe o click pod sa notification bell. So dili na nato ilangan ato nang isunod ang maong intro aron sugdan na nato ug uban na nato pagpaminaw ang bag-ong sugilano. Let's go. Best friends forever! All for one, one for all! Wait lang, girls, ha? What if we will fall in love with the same man? All for one ba gihapon? Kapit. Sige! Aron i-boycott ka. I know your dirty little secret. Oh, wait. Little? Little ba yun? Isn't it big? Buhiin ako. Miniyo na ko. Nasayod ko. Wa na tayo kagawasan. Nahibaw ko. Pero ako imong gigugma. Ako ang imong ibahal. Ako ang unang mong kisarang. Saba. Kung hangtod karon, dili malimot ang akong kasing-kasing sa imong mga saad. Saba. Iba ang nadarama ng puso ko sa'yo. Sala ba? Matud pa, mahimong malimot ang una-una, apan dili ang kasing-kasing. Sala ba? Ko sa'yo, di ko na kaya. Ang sala. Sala ba gyapon kung hatagan og katarungan? Mga higala, niya ang munang anib ning bag-utang sugilanon nga naguluhan. Sala ba? Sa'yo, bakit ngayon ka pa? Pagdali, kay sayo ming manlakaw karon hi Madam Anita. Dili mahimong malit ko. Ambi na ka ng imong bag. Ako na bitbita na. Ako na lang, Luoy. Di na lang kumuupan ni mo. Ato na lang ko sa school. Oh, dili mahimong ikaw na lang. Nga, wa pa kay kaon. Kailangan mo uban ka na ko. Aron sa ingon, makakaon ka dito sa mansyon. Atagan lang unya ti ka og plite, ha? Para sa tricycle paingon sa inyong iskwilan. Abi, what ako? Andy! Lo, imo nang iatod sa espilan si Abilo? Dungan ako ninyo. Ay di pa, oy. Mangadto pa mis mansyon. Uban ko. Aunsa? Hala, pagdali kaon diya sa kusina. Balikon talang unya ka kung mahumanay ko og andam sa sakyanan, ha? Olo, Pagdali, ha? Hinay ka na ba kayong mudag kaon? Pagdali, kaon. Kaon og maadyo, inday abe. Daghan pa ka nagsudan nga sobra kagabi is among amo. Usikan kaadyo og sudan mga tawhada. Sige kaon diha kay mutiwas ako sa akong buhatonon ha. Diha ka lang ha. Nang. Wow, kadaghan aning sudan nga gihukad ni Nang Shoni. Mga lami pagyud pulos. Sobra ko nun nila gabi eh. Pwede ba ka ako magbaon ini, no? Kanilang usa ka fried chicken ay manangit lang ko ni Lolo niya. Ay, mukaon na lang ko.
Kalami. Pati sa paw. Mahikop ko. Lami ay. Magkala ko og pagkaon para ako ibawon niya. Magdala na sa kong kaon para igbalik ni Lolo. Human ako og kaon. Ano? Uy! Sorry. Umang gibugan ako yung kaon. You stupid. Sorry. Wala ko tayo Imo mo ko gipakuratan. Kuya, wala ko. Nga nabukid mo mga pobre mo dagkaon. Punon yun ang baba. You look like a pig. Punan pa nga tambok ka. Baboy na yun. Tambok di ko. Tambok. Baboy. Baboy. Kuya, Lola is looking for you. Okay, coming. Bye, baboy. Baboy. Papoy ko ko. Bisag dili pa ya. Abi, tunga ning usa ka stick nga banana kyo. Imo ning usa. Imo ning lata-lata kay mao man nimo ganahan. Diba? Oh, Dili ko. dili ka? Dili ko mukaoy. La, milagro. Nga naman. Ay, ko yung nga, busog ka. Dili ko. Kay diet ko. Unsa? Nga naman ko, no? Kay ingon man tong hambugero nga cherry. Katambok ko ko. Mura ko kog baboy. Andi, tambok di ay ko? Kuptisa ning bananakyo. Dali, kuptisa. Be, nga naman. Basta. Anong gikuplan man nimo akong naway? Ayaw pa. Ay, paglihok sa good. Ako pang klaro. Bitaw. Chubby ang imong naong, pero... Agay! Mga pagliga! Ingon man ka, chubby ko og naw. So tambok yun lagi ko. Baboy lagi ko. Ingon si Cherry kay tambok ko. Di na ko nimo, uy. Lala, tayo pagod. Mga way, lagi ka na ko. Ingon di ka nga, tambo ka. Ingon man ka nga, chubby ko og naw. O lagi, chubby kag now. Pero di man ka tambok. Chubbyhon naman ka. Parehas naman na. Chubby, tambok. Lahi mong good. Busok raman ang imong naong. Manang chubby. Nindot kayong kamuton. Kakiyot sa kumiga, eh. Agay, oy. Basta cute ka, abi. Bisan tambok pa ka, cute ka. Agay! Lo, nganong na siya, eh. Ingon man ka, tambok ko. Bala ka, oy. Bad ka. Di na ko nimo. Uy! Abi! Joke na gani! La, nasuko! Abi! Wala ko ba? Ayaw, pangagbay ba? Sus! Kaluuran sa akong best friend eh. Joke na gani. Gibinoangan natin ka. Mangunay ka guni mo. Watay unay di ba? Mao nang di ta mag-away. Paspasi pa ang imong pagpadagan, Juan. Kinahanglang maabtanta sila si John. Ano naman bitaw, madam? Kusog-kusog na ginigdagana na to. Doon naman sa hinoon, tas mansyon. May nahita po ba? O ako masayod kung unsa gyud nahita po. Pero nanawag ka na ko karon si John. Nga mubiya na siya og dan-on niya ang mga bata. May mga malita? John? John, unsay nahitabo? Ngano kini? Niuban na sila yung laki ang imong anak ma. And
I won't just sit here and wait kung kanusa siya mabalik. O nga nakahukom ko. Mularga ko pa ingon silang nasod ug dadon ko sila nga ako mga anak. Sila si Jeric ug Dina. No, you can't do that. Nasayod ka yun kung unsa ko kapinangga ang ako mga apo dyan. Sila ang naghatag ka na kong igong kusog. I'm sorry, Mama. Jeric! Dina! Oh, no! Dili di mo mahimong ipalayo ka na ako nga ako mga apo. Dili ko musugot! Jeric! Dina! No! Let's go! Dina! Dina! Jeric! No! Dina, don't leave Lola! Please! Stay with Lola, Apo! Please! So, na Jeric. Sakay. Apo! Apo ko! Apo ko! Apo! May Lola. No! Dina. Get in. Dina. Apo ko! Apo! Daddy, can I stay? Dina! Kung magpabilin ka, dili mo na kami magkita pa sa imo magun. Dad! Loy man si Lola! Don't you want to be with us? John, please. Tugutin na lang ang magpabilin si Dina o banako. Mas maatiman mo si Jerry kung siya lang ang imong dadon. Ako na'y bahala ni Dina. Nasayod ka sa kondisyon sa bata. Mas magayo alang niya kung ni siya o banako. Dina, anak. Is this what you really want? Dad! Nagpasabot ba kini? Nga magkalagyo ka mo ni kuya ni mo? Apo ko, dili ko biyaan si Lola, dili ba? You've made your choice. So be it. Mama, ikaw na bahala ni Dina. Dina. You take care. Daddy! Goodbye, Dina. Noywan, ihatod na may sa airport. Sige, Sam. Dina! Kuya! Everything is gonna be okay, Apo ko. Ako na'y bahala ni mo. Luuya tao ni Dana, no? Siya na lang usa. Dahog yun sa panagbuwag ang idyang ginikanan. Unsaon nga, kanunay maputo sila nga nag-away god. Dili magkasinabot. Mura magdili magtiayon, oy. Mura gadyon og iring og ira. Mausap kay may lain naman di ay si Ma'am Sandra. Og miuban gadyon kini sa idyang laki, matod pa. Aw, nahog yun hidoon sa panagbuwag. Ug ang ijang mga anak mo'y nahimog makaluloy. Ay, gano bang nakigsulti man ko ni mo bahin ini, oy? Nga dili ka man makasabot pa kay bata pa man kaadyo ka. Pila may edad gani ni mo, day abe? 11. Ana, dili ka pagadyon, makasabot. Kasabot na manggut ko ng kuwid. Luoy si Dana. Parehas na mi. Akong lolo na lang anak atiman ako.
karon si Dana, iyang lula na lang sad. Mo na lang tayo makatiman niya karon. Pero, kung sa dito orasa mo uli si Lolo nang, kay magdungan na lang mi og uli sa amo, ngit-ngit na baya. Ay, ambot lang. Dili ko makatubag anak day. Basta kay muadto pa tong airport. Muadto pa di itong airport. Shoni. Ay, madam. Maayong gabi, madam. Dili maayo ang kagabion, Inday. Pero, may gabi alang nimo. Ngano ni apa ka? Naghuwat ko sa akong lolo. Dungan man mi pauli. Yes. Nalimot ko. Naghatod pa ang imong lolo sa airport. Wanay kumplitong pamilya ang akong apo karon nga si Dana. Nasayod kong ikaguol ni akin eh. Mao nga, Abi, dili pa ka man nagsama man mo og grado sa akong apo nga si Dana? Oh, grade 5. Kun mao, i-transfer ti ka sa eskwelahan sa akong apo. Aron nga may ikauban siya kanunay. Ug may makabantay na niya kun wa ko. Ikaw na ang bahala sa akong apo sa gayon nga wa ko uban niya. Haba, Abi? Ha? Mupalin ko og eskwelahan? Yes. Pakigsultihan ko si lolo nimo mahitungod ni ana as soon as mahibalik siya unya. Katuong na. Nauman ka na magkahaog himasa. Gabiin ra ba kayo? Dugay kong balik kanina kaya ang traffic sa dayo ng nakong pauli. O saon nga may disgrasya man sa daan. Lo. Katuog na, oy. Inya ra, Lo. Nagduka na ko, Abigail. Musayo pa taog ma. Kadiyot ra lagi, Lo. Usa ba ka na? Ano ni sugot di ka sa gisulti ni Madam Anita nga ma-transfer ko? Di man ko ganahan, Lo. Mga dato man ang nag-school dito. Wa ko maanad, Lo, uy. Nya, pwede pa di ko mupalhin nga October naman. Way ko daw sa kwarta, Abi. Kailan ni Madam Anita ang tag-iya sa maong eskwelahan? Mao nga wa gyoy problema. Unya, kay di man ko ganahan, Lo. Primero ra ka na sa sinugdanan na. Mahanad ka ra unya. Pero, Lo, Buot ni Madam nga may kauban kanunay ang iyang apo. Aron na, masiguro nga may makabantay kanunay ni ini. Himuon ko niyang yaya ni Dana. Tako naman si Dana, Lo. Adili, gusto lang siya nga may kauban kanunay si Dina. May makamonitor tungod kay may sakit kasing-kasing ka ng bata. Weak kuno, matud pa. Huwag dili mahimo mo balibad kay dakotag-utang kabubuton sa ilang pamilya, apo. Lo. Mo nga, sige na. Pamahuway na kita. Ginoy, anong ubalhin mo ka? Paano ko'y best friend din sa eskwelahan? Sige lang, Kuit. Best friend maghihapon ta dito sa ato. Silingan pa yata. Wala ko'y kauban sige din eh. Ako di bay. Unsari ko. Anino? Kauban gyapon. Dili hinuon na bubuwag di mo ang imong anino. Naina gidi. Yung muna na. Di na ko ganam kaon. Ingon ka ganina, gigutom ka. Di mo na lang impan. Di ko. Anak ko gutom ma. Lagot ko nimo. Ha? Ano man? Ibubalin mo ka. Walang ko'y kauban. Salbakot. Nablagi ko bay. Ubananda ka. Sige mo ubanay mo ba? Yay ka. Di man ka na makikuban ako ay.
Dili agi pulan sa kong naong, ah. Pulanon na akong naong. Pulanon. Pulan ka din sa kong naong. Kaapa man. Abi kay crush mo niya si Abi. Pataka man lang ka Marcelino, uy. Ka mga bata pa nato, crush na kadiha. Nainag, di. Nanaw niya kayo lang mga friends dito. Limot ka na ako. Nato, bay! Nato! Last day na ron ni Abi din eh. Wani gwapa sa itong room nga crush akong migo. Sapa, Mars, uy. Sutugan kay kastanan. Ako gani, di masagani ko ganahan na mo transfer. Pero si Lolo man ang magbuot. Mga wala ko'y mahimo. Sige na lang. Magkita bitaw gihapon ta sa ato. Unya magkaduwa gihapon ta inig Sabado ug Domingo. Mag-unsa man ko dinhi sa mansyon karon, Lo. Sabado man ron. Tingla pa man ako. Gipatawag ka sa madam. Nara siya, naglingkod. Dali kay atong duolon. Madam, nanang akong apo nga si Abigail. Uy, Abi, unsay isulti, ha? Maayong buntag, Madam Anita. Maayong buntag usab kanimo, Abigail. Sa Lunes, ato ka na mo tungha pagsugod sa gitunghaan sa kong apo nga si Dana. Matag sayo sa buntag magdungan kamo sa pagpaingon dito. Hinatod ni Lolo ni Juan. Ayaw na kamo kabalaka sa tanang gastuhan o sa mga gamit kay ako na'y bahala sa tanan. Mao nga kuhaan na ang kanang paper bags nga naa sa lamisa. Imo ka na tanan, Abigail. Kumplito na ka na. Gikan sa uniform, ngadto na sa bagong sapatos ug mga gamit. Hala. Madam, salamat kay nining tanan. Ay nakanaghuna-huna, Juan. Gusto lang ko nga may makauban kanunay si Dana. Sama karon. Sukad nga may biya ang iyang mga ginikanan o igsuon. Dili na ganah mo gawas sa iyang lawak ang akong apo. Gikan sa eskwelahan, magpundo na lang si Dana sud sa iyang lawak. Ug nabalaka na kay ko ni ini Juan. Weak o kasing-kasing ang akong apo. Busa, buot ko nga may makauban siya. Masuod nga, kanang sama kaniya o pangidaron. Maong, Abigail? Di ko ni Madam ang akong kamot. Mahimo bang kuhaon mo ang pagbati sa akong apo? Suura siya. Kay baylo ni anak, hatagan ko usab ikaw sa kung unsa may akong mahatag sa akong apo nga mga material nga butang. Madam, dili na kinahanglan nga imo nang buhaton. Dako na kay may utang kabubuton nimo. Unsar magunang magkasuod silang duha. Di man tingali na lisod buhaton kay managsama man sila og pangidaron. Og buutan usab ang imong apo. I insist. Pribilehiyo na nga iyang ma-enjoy sa iyang pagtuman sa akong hangyo. Uwa ka ba'y buhaton karon, iha? Manla ba? Uwa, madam. Waray lingaw ng bata, Magduwa na dito sa amo. Magkadusingo taro niya na dito. Lo, kun mao, may mo bang imo nang sugdan ang akong hangyo karon nga suuron mo ang akong apo nga si Dana? Lolo, ay. Kauno na diha. Ano pagsigigyawit? Mabatian ka unya sa madam mo, magtuong nagbagulbol ka. Ingon man ka nga wa ko'y buhaton, bi. Manla pa, manggut ko. Unya, manlimpyo sa pay. Unya, manilik sa gawas. Unya, magdaop. Unya, Lo! Kauna diha, aron may kahuman. Imong sakon sa yang lawak si Inday sa Dina, o imong dadag snacks.
mao na ni ang room nga giingon ni Lolo. Ang room ni Dana. Ay, mauwaw man ko eh. Unsaong kahana ko, no? Di pa lang ko niya takdun. Dili pa yak kaayo na siya hinagad kung magkita mi usahay din sa ilang mansyon. Aw, mas-smile noon. Pero, di man mi magtabi kay mauwaw man ko. Bahala na, uy. Manuktok na ko. Ibutang sa nako ning tray diri sa kilid. Ay, nabahala na cute. Dana? May kita ako nga pagkaon. Gipahatod ni Lola nimo. Dana? Ano gidama na ni mo balik ang pagkaon, ha? Wa siya ganahiya na. Wa diya ka na, Wa. Kay wa man siya mga plis sa pultahan. Isang pit ni mo. Kadaghan lo. Natug na tingali. Nala, sige na lang. Ibutang na lang ka na diya. Ako na lang ingnon sa madam. Pwede na ko mo uli, lo? Dili. Dili, ha? Kay tingalig may isugo pa ni mo ang madam. Sige, lo. Dana? Apo? Musod ko, ha? Dana? Ay. Nagtakilid siya. Mulingkod ko sa iyang kilid. Dana? Apo? Gipahatdan ta kakaganina din hini Abi og makaon. Nakaila ka ni Abi, dili ba? Ang apo ni Noy Juan ni mo ba? Buutan ka ng bataa o kaedad lang ka mo. Nakasiguro ko nga magkasinabot yun ka mo. Og may good news ko alang ka ni mo apo ko. Sugod karong Lunes, mag-uba na unya ka mo og usa ka eskwelahan. Mo nga, dili ka unya magmingaw. Aren't you excited? Apo ko? Apo? Dana? Oh my God! Dana? Kabugnaw niya! Dana! Dana! Oh no! Tabang! Tabangi ko ninyo! Ang akong apo! Dana! Sa kondisyon sa imong apo, diligid maayo walang niya nga ma-stress. Sobrang kakapoy, sobrang kalipay. Ingon man ang kagool. Mao nga kung mahimo, let's avoid that ma'am. Nga iya ka ng bation. How is she, Doc? She's okay. For now. May lang ganay kay dali ninyong nadadi ni sa ospital. Kay kung nadugay pa, bisan pipila lang ka minuto. She could have not made it. Oh my God. For now, papahuwayon talang una siya. Kaya na kayo kabalaga siyang kahimtang. Stable na siya. Thank you. Thank you, Doc. Sige. Excuse me. Nabati mo ang gisulti sa Dr. Juan. Ang akong apo. Madam. Buhaton ko ang tanan alang kang Dana, Juan. Dili lang siya mawa na ko. Mahal ko kaayo ang akong apo. Madam.
Ingon kan, naara ka sa inyo inig Sabado. Huwam lagi kagapon. Sige upan na huwag nimo kay tago-tago tata. Gidamang ko ni Lolo sa mansyon. Ha? Nga naman? Kay na may gihatag si Madam Anita. Luwi pa ya kaayo iyang apo do. Si Dana. Kita sa ospital kahapon. Maudi ay nga wa siya matubag na kung akong gitawag kay nakuyapan na di ay siya. La, nga naman? Ambot lang. Ingon si Lolo, weak ko noog heart ang apo ni Madam. No, mamatay na siya sa'yo. Huy, simba ko, huy. Makuulkit si Madam. Buutan baya kayo na si Madam? O buutan man sad ng iyang apo? Dili pa lang mimika, pero ingon man si Madam nga ako ko nung amigahon. Dili, maldita? Sure ka? Dili ang bugira. Dili man tingali. Aw, ambot lang, uy. Basta, kita gyapon ng best friend, ha? O, lagi. Ubantag, simbaon niya. Kita ni Lola na ko. Sige. Niya na to sa bago ni mong eskwelahan. Nahala ka na na. Lain na, Luoy. Ako rang usa. Karon ra ka na, abi. Manad ka raon niya. Nabaguhan ka lang. Sige na. Kanaog na. Ay tultulan ta ka sa bago ni mong room, samtang sayo pa. Lu. Abigail. Oo, lagi. Manaog na. Dali na. Ako na'y daan ng imong ba. Mauning imong room. Nalasod na. Gamay pang estudyante kay sayo pa man. Mas may nang mauna ka kaysa uban. Masayad ang imong maestra nga may transferi sila. Naibaw na sila sa ilang buhaton nimo. Lu, mauwaw ko. Abigail, first honor kay kanunay gikan sa kinder ka pa. Ipakita nila nga gikan ka man sa public o kung publikong eskwelahan, dili ka gihapon maiwit sa ibong nahibawan. Ipakita sa madam, gawa siya masayop sa iyang paggasto nimo. Nakasabot? Olo. Sige na, sud na. Olo. Mugikan ako ha, kay tingalig pangitaon ako sa madam. Unya, di magpabadlong din ha. Kung gutumon ka man, may baon ka diha sa imong bag nga biskwit. May baon ka na sab nga alang sa paniudto. Maong balikon talang ka unya din kung mamuhi na. Nahala, sige, adtore ko. Lulu. Abigail, ang akong t-shirt. Nausa bang nangupot ka, Manggo? Nausa maning bataa, uy. Buhiin ako, kay malangay na ko. Ay, buhiin, ha? Adtore ko, suda. Lulusan, uy. Napahala na. Musod na ko. Asa ka kumuling ko dapit, no? Dili pa ako ganahan magpaluyo. Pero, for sure, naanaginagin ko din sa front. Ato na lang ko sa luyo, uy. Dinhi na lang ko kay... Ouch! Saba! Imo kong natumban, di na ka mag-sorry? Hoy! Excuse me? This chair is occupied. Ay, sorry. Imo ning bangko? Dili! Pero karon una. So, shoo! Oo.
Oh, sige. Diri na lang ko sa pikas. No. Dili ko ganahan mo tupad nimo. Ato kas layo. Oh. Sige. Kamaltita niya. Asa ka ko, no? Awak pa'y naglingkod. Ibutang lang ako din sa kilid sa simento nga kong bagoy. Huwato na lang ako ang teacher. Unya ini klase. Karon, barog lang sa ako din sa kilid. I don't like it, Gyud. Sige na lang kong transfer. Kung asa si Daddy, at tusab ko. Makalagot na dyan kaayo. Hoy! Me? Imo kong natumban ganina. O wak ka lang mag-sorry. So, say sorry to me. Why should I? Kay sakit man. Oh, gisuko ka ba nga ibabag ng imong tiil sa agianan? Kay ba ka nga agianan? Nya gibabag nimo ang imong tiil. Hindi sa imong tiil og dili nako. So why should I say sorry? Maldita ka, ha? Bagaw pa gani ka din, eh? Transfer ka, no? No. And so? We don't like you here. So? Awayan ka na mo. Kay ikaw rang usa og daghan mi. You think I care? Not even a single cell in my body cares. Maldita gid ka, ha? Girls? Girls, kopti siya. Atong kuhaon ng yung things. Hello? Kiduol sa mga babae katong babae nga may papahawa na ako sa kong lingkuranan o taganina. O ilang gitabangan. Hala? Hala. Ilang ito ang iyang bag o ilang giyapo ang sword. Nagkatag ng iyang things. Hala, kaluoy niya. You're a transferee, so you should know nga kami ang hawd din, he. Mga amiga. Miga. What? Who are you? And why are you calling us Miga? Migata? Migata? We don't even know you. Asa man, bago sa ka din, he? You're also a transferee? Oo. Anyang ano may dool man ka? Laban kayo niya? Kauban mo? Let me go! Pagnuha sila, sige na! Ha? Sige! Dili man ko makikaway. Buhi ilang ninyo siya, kay alkansi man siya. Siya rang usa, unya daghan mo. 5 mo kabuok o, dili man na fair. My mommy said life is not fair. O bitaw. Pero ingon man sadang akong lulo nga way mo daog-daog, kun way magpadaog-daog. Taghanan sa ninyong istorya diha, oy! Bugnuan na sila, girl! Aron mabuhi anak ko nila! Go! Ng puso ko sa'yo, di ko na kaya. Kay ganaan, dapitong kamanamos pagpaminaw sa uban pang mga sumpay na itong suhilanon. Sala ba? Tagsulat Marites Parva Albores, upo sa direksyon ni John Caraca Pujanes. Spener Joel Bense. Recording editor Randy Tayad. Soundman Aldwin Nacurda. Dalit sa RMN Drama.